Hay, Choke. Mga nakaabot man ka dito daghang mga libon. Ha? Nya dili na ba magpatangtang og libon og daghang libon na ng lawas? Nakaabot man ka dito. Bunalan kang Chukiya ha. Sige lang nga pabuyag. Kasi pangalap og mga libon. So good morning guys. So today is now October 26, 2024. So today is Saturday. So time check is now 10:15. So kuan dugay ko nakadulo guys kay nang labak ko sa batalyon then ihuman jud na ako daghang kang labon nun. So nalipay na jud ko guys kay nay kapalit ko extender sa among wifi dere ko sok na kayo. Maglisto lagi mi sa kwarto, madulog mi diretso kay ding namin makatanaw og mga videos kay way signal ang kwarto. So mo to guys, thank you. Tulog na ko. Panahon ron guys kay hindot na balik na ang init. So actually guys nawala na siguro ang bagyo. Nilakaw na siguro silang Kristen o si Leon. Ibula na sa Pilipinas kay dagan kay marites diri sa Pilipinas. Ayo to sa mga lain lugar balaing country kay wala kay marites. So nang hawa na sila guys to ang duha ay nalagan. Wa pa ba ni sila ikaon. Kurente guys. Ingat na kayong adlaw. Okay, tawa. Muna ko na balayan ay kay 1468. Sis, karon pa dyan ang last day. Wala pa talaga penalte. Dili, pinalta na. 1-1 to. 112. Taga-uso, 112. Dili. Abasen. Karon di ang last. So guys, ari na po sa agency. Kaya magpalit ng bulb. Iyot. Ang kita mo man. Muna ako na, di muna ako. Dara, raincoat ah. Ano man? Awal lagi. Mosquitero man. Awal lagi. Ikaw mo, magtrabante rin. Magkuhan mo kayo, magkamak mo kayo. Hutan na tayo. Hutan na tayo. Hutan na tayo. Hutan na dito. So hi guys, na ako dari sa barangay gabi. Kay naamang gaydo lang kanang openly mga commercials kanang kuan kanang unsa nang championship niya ako may pataagaon sa premium nila guys. So di ko trash pero gisugo lang ko paghatag kay not around naman to sure. So while waiting mo man sa basket diri lang sa ko guys. Tunawa ay Para
And this year's champions, congratulations, Team Bobby Evans. And that's all for today. Thank you guys for watching.